Enero 26, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Minahal kong Teofilo, daghan ang nangako pagsulat og taho bahin sa mga hitabo sa atong katilingban. Gisulat nila ang gitaho kanato ni adtong nakakita gayud ni ining mga butanga sukad sa sinugdan ug nagsangyaw sa mensahe. Busa halangdon nga Teofilo, tungod kay nakatuon man ako pag-ayo ni ining tanan sukad sa sinugdan, gihuna-huna ko nga angay kining sulaton sa maayong pagkahanay alang kanimo. Gibuhat ko kini aron masayod ka sa tibuok nga kamatuoran sa mga butang nga gitudlo kanimo. Unya mipauli si Jesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tibuok kayutaan ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga o gidaig siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazaret. Diin siya nagdako ug ingon sa naandan miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan o gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan na tuman karong adlawa, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.